Good morning, tanan. Thank you Lord sa gasa sa kinabuhi. Matag adlaw. Salamat sa Ginoo na ako sa among bay karon. Kay muragan sa Upos Manila, biyaan na puding among payag. Good morning sa tanan, Damnong Aloy. Morning nong. Sa sugi hapon ka? Mau dia gyapon imong duty adto? Iyaw. Ngapis ata? Dengag pa ko. Dengag. Karon sila mo larga? Karon. Oras ah. Unsa? Ana lamang gyapon kay di lamang na-open ang among wifi. Oo ba? Makakuni ka. Ay muli ang pagpuro bakasyon. Ikaw di magbayad. 700 raman ang bayad, tabangan mo na mo. Sayang man pug ipaputol kay og ipaputol balik na pas uno. Oo ba? Magbayad og pagkabit. Magbayad sa kabit. Nahinay ka naman na 700 raman na. Magamit po na ng bakasyon. Marami mo ko diya tambay ko diya. Una lagi among gino ko di laman upon kay arong makatambay ka. Kakuni ka. Kano sa po sila mo balik. O pahibaw eh. Balik. Balik. Sila kondito. Pajag na aman. Ada yung ngantuan. Asa na dapit? Sa Muntinlupa sila. Dapit sa daw unas bilibid. Padong namin yan. Di po din nila dapit sa kuan. Padung pikas Paranaque. Biason. Sabi na adi hapon. Ha? Ngamol? Taga dire. Mujo. Ah, nagana. Sila lang luni. Anak kablas. Sila sa kuan. Sila si... Uy. Amas. Sila im na naman po. O sila gi ila man im. Ila ingkuliyo dapit. Nadana sila. Dagan sila diya. Dagan namang taga namay taga mga salo, taga Kalingganay, uban. Sila mas kuan diya nagda. Sila liyo kay duga man sila diya. Oo. Malagi. Kumusta ang trabaho mo dito? Mo gyapon bakasyon lagi bakasyon. Luto day ka. All around ko nung. Malaba luto hinlo. Unsa man na bay? Restaurant. Bayaran na to sa agaw rapod. Oh, abi ko. Buntag sa si kaso ko sa mga bata, tulong na estudyante, panglakaw, pwede na po kong buli. Kos kaherlin, nagbahapon. Ngarong ka Sabado man, tigapon ko gahapon. Karon lagi bakasyon, man karong buli man to hanggang mo 21, mauli po ko daan eh. Uli ang kagkuan. Uli ko mahapon, kay doon mas kaherlin. Okay magkapod. Ha? Okay ra magkapod kuan. Okay raman. Okay na kadyo, may advance. Diba? Ay sa ko rin kay Ginong. kuan pa ko. Dari laman, laag laman dari gwe tao, kaya napoy kabas tatay. Oh, bibili ko kay nagbasak ko po. Alagi, luoyin po sa tinaligway ni mo bisita. Masira na po ni. Wawa, kumakadag ka. Ang luto. Papa, Dora ni sir. naday gimintin. Sige. Good morning sa tanan ng mga buutan, sa naol, mga buutan, maghihatagon. Salamat kados itong grasya, Ginoo ray magbawas. Sa mga tao pong mga maadyo pod. Itong mga taong kainan niyo kung may pinayanan, wako numibay, wako numi kurente. Salamat pod sa nag-ingon daron kay bawa na mo kinsa mo. Thank you Lord sa tanan. Good morning sa tanan, labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Morning Ma'am, kamusta? Amping kanunay Ma'am. Taod-taod ko video, kay nagdaot agang cellphone. Di apot kanibaw, ma-upload ba kani. Pero haran ni isibdaan. Morg adlaw nga mulargas is upaw man lang nako daari. Mabitsaan na puding among payag. Pero hapit ang pagbakasyon.
Kasi bakasyon rong December, ani pagod ani. Ug bakasyon rong way klase, basig makita kong mamiso. Kabo ko dag ticket para maapas sa Manila. Pohon-pohon kaluyas Ginoo. Precious! Gawas na be! Last din na rong Precious daan eh. Good morning, Bilma Makabalo, mayong buntag sa tanan, dada ko sang lataran. Sakit pan palandungon nga mangrarga sila, pero okay ra kay para sa ilang kaadsuhan po dito. Pero og na promo, makapromo tag makabakasyon ta karong bakasyon. Hapit ng pagbakasyon sa mga estudyante. Mao ni among lugar kaning atubangan ang pajag katong bekas sa kilid mo nag-among family house sa katong nangutana nga wa kay baw sa mga kahimtang mo nag-among family house. Tapad Rakos family house. Tapad din ang payag. Ang mga tamnanan daari, tapad rapod, ang bulanghoy, launa. Daghang kapayas, daghang hinog. Pa, nangutan na nung aloy isang oras ang mular ka. Bao, basig na pabaon, kay arang kabautan man. May kapadas, tuta kay bao, nangutan na itong orasa. Ha? Hindi ko karoon namang pamahaw nung. Lanong sangginan na nung, di laman upo na kamong wifi kay looy ka. Para makakunik ka kay muli mapugo sunod simana. Okay ra ko no. Ha? Hangin di upo nag wifi. Nalipay kay arong sa buto na mato. Nalipay siya kay arong manang ko sa magtambay. Precious! Precious! Huy! Gawas! Diya among Precious. Biyaan na si Lola. Naning babay na. Ala, do babay na. Napangalitan ni Sbay. Panda! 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 Hoy, Panda! Tawag kang Precious. Tawag kang Precious. Precious! Morning, hi! Ano naman? Hi! Ato mga pa, hi morning tanan. Babay luungay. Magbabaw? Pakapakam ka? Babay nanay. Babay nanay. Bum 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 bum. Hala. Biyaan nas lula. Biyaan nas lula. Biyaan. Kuyog lula bi? Kuyog. Kuyog lula. Ha? Kuyog. Agoy, baka nang hindi ba di ko itanong. Nagtaram to ko kira baka tong ditug bako kang nanganak gikan la. Tanong na gyanza. Nagsiskon. Pagputos. Oo, kagag na pa to. Nukutos dahon. Wa, ang mong labat ko pang duba. Hihi. Di ana miss among nataran. Bye-bye na. Ano nahilab din ang bulang hinay. Dilabtan ka muli mo ni ka Abril. Saa sa rabag bulang mo dito. Wa mo, ano magunahin. Pagunahan ni kwarta. Ha? Larga na ka Manila. Biyaan na ni Mulula. Biyaan na ni Mulula. Biyaan. Biyaan nas nanay. 26 na ng bulang huy. Harbison. Na. Biyaan nas nanay. Wala naman kabuyag. Ha? Hala, gatos Manila na ba yung ani? Wala ba? Ala na. Bye-bye. Basurahan raw itong inigawas. Lah. Nakita sa kalapati. Hala, bird. Bird. Ala, bird. Wala ba yung anis muntin lupa, be? Wala ba yung anis biyason?
Huwag magawa sabog. Wala na. Wala. Ang sakay mong forma dito, ha? Nga, grabing, kung ano man? Good morning sa mga ninay ni Precious. Atunas Manila, Precious, Mamaskos Manila. Ha? Mga ninang, mga lolo, mga lola, diara na, mamasko nag Manila, biyanos na nay, bye-bye na. Sa ko kayo nang bulan nga. Bye-bye na sila, nay. Bye-bye na, ungay, yala. Ungay. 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 Ungay, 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 yala. Ungay. Ha, to, lunay. Diyos niya lagi, umuban ka to kasi mong pap. Beng. Hingkag mo to kasi mong papa. Ang lulad nas bing kay magjati-jati guwang day ko no. Ito ulit. Cute. Precious na. Cute. Oh, lahat na no. O ba na no? Ani babay na babaji. Babi. Babay na. Babay na babay. Babay na. Wala ni babay ali. Dito matid guys. Abi. Bye-bye. Bye-bye Lula. Mo di ka sa ban. Dano bining po sa team. Tingnan mo tag piso-piso ulit kay mga tutay nag-birthday. Precious. Nag-birthday Precious January na pastiris Manila. Nung saba mo? February. Di pa nastiri madadali guli. Mga Abril pa nastiri makauli. O gusto. Nala may promo magtibong ko kay magsuko. Malagi. Mas siguro. Puro tali. Na. Check up. Oh, ganda. Pila pa kabuan. Nag-birthday Precious na atas Manila. Puhon. Kung pwede mo biyahe siya kay Kapi, lagis na na. Yung mga tumiin sa ikaw. Apilis na tayo. Nga na ba di ay? Datos kiapos na tayo may nagsimba. Akis ko tel. Tel mang kiss ako tel. Apilay ko sa. Kung may promo, mapil sa tayo na promo. Ako, si Ale, si tatay, si nanay. Nag-birthday Precious kay napastiri dito. Akis ko tel. Buslo trabag siya ni Precious. Akis ko tel. Ha? Mabibo ang mag-birthday sila wata dito. Amin. Lilola, amin. Amen, baby. Amen. Tapos kaya ningon, nga mo bakas yung Manila, masuway. Amen, Lula. Amen. Ato wala to sa among bahay. Wala manggibarod ta mga tuon. Amen. At tumis ka pa, oh. Puhon, dya. O promo, February pa man. Para nag-promo daan pa, oh. Promo ron basta ingaron February. Para February 20 mag-birthday Precious. Amen. Nga, malami plut. Kiss ako tel. Ay, may basyog. Kiss ako tel. Oh, Love, love. Natibus yung mineral ko to kay Amy. Natibus yung bus yung gamay. gamay. Daki-daki ito. Helicopter, prisi ko yung larga, oy. Hay kung Hapon. panailin, hay kung 1 year na. panailin. Hi, tatire ko no. Tadere. Mga tunas Manila. Sabi ka mo selfie ko presyo dati. Ah. Naman ka lang. May class yung cellphone.